programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Isa. Unya, unsa man atong kalaki karon? Saman pa menday chicks dirada. O kena kay mono ganahan. Nah, ana to do nomor. Tisana. Usak maabot kung ano pangandoy ba? O pareha sa to ni Tapang Boy. Boy Tapang day. At yung sa pangalan to, vlogger. Vlogger. Basta, pangalan to vlogger. Awato na ko to si Boy Tapang ba kung makaya ba na to? Tingnan ako na. So, what's up mga tipak? May pinabagong video na naman ako. At wala nang ito intro, nagigigil ako. Gili ako ba? Uya, kini ay. Away sa ko. Dito nilalim mag-vlogger ba? Imbis kay mo, tanong ako pangandoy mag-vlogger. Sana all. Kumaya? Na di ay. Ay sa, lagi kita tan. Asa, nakatan na lang. Isa pa. Nakatan. Sige. Chat ko na saya. Tingnan chat ko na. Stop ko na. Tanong ko na picture. Mau na siya? Sige, chat ko na. Okay ba? Mo okay na guta. Oh, sige. Usap ka na siya, oh. Sagot. Sige. Totoo? Ya, namin na. Unsay namin, God. Klaro kay nanilig na, oh. Nawag ng aso, oh. Ipadungo na to. At yung istoryan. Magbuang. Ano na. Ta. Unsa ka siya, no? Sagot. Baka na. Vlog na. Kanano nga din sikat na. Si vlog. Vlog, oh. Vlog. Di pamilya na vlog ba? Vlog. Maayo pa ato to. Para maila. Ta. Sa pagkatipak no, balik ko na to, no, parehas ni Boy Tapang. So, wala nang ito intro. Ulitin natin to. Kita mo na, pre? Kita man na ganihara na. Ayan na. Gonsog na siya, pre. Ka-vlog na. Sa vlog. Hindi, masikat na kay Maut na. No? Basta kay vlog na, vlog. What dali ko tura? Basing, pas muna. Ikabuhi sino na. Vlog lagi na pa, vlog na. May pato na to. Doon to ta. Sige. Ta. Sige. Kati ang ulo ko. No, gonsa ka law. Uy, masa ba na ito mga bigaw? Gonsa di kanong. Oh, gonsa di kanong. Ganyan, mag-vlog. Sige vlog kakibong nanilig nakikidag Espano nya. Kahaling gana. Nanilig si Kuwari Migo. Pag kung sito yung mag-ingon nga vlog, taka uri mo. Nga kita kaga-vlog Kuwari. Mga presa to ni Tapang Boy. Ako ang tawaton. Nawara. Nilig lagi taka po mo nga-vlog. Istorya. Klaro nilig no. Ga-vlog lagi na. Siyempre, taka-taka. Unsa kay niya vlog? Isa ka vlog. Bong siya na. Vlog lagi na. Dili vlog. Taka-taka ano siya. Mao ba? Si taka-taka. Ay kamo may taka-taka. Sige vlog-vlog na kita kaga-vlog Kuwari. Taka. Ka rin ka. Kung nang ga-vlog na siya. Dili lagi ga-vlog lagi na. Dugo mo. Galing ko vlog. Piling vlog. Oh, sige ba? B-L-A-D. Ayaw, kay vlog man. Nag-vlog na. Unsa man no? Samok rin mo na kita kaga-vlog ko na. Samok.
Pangawa mo ta. Magsamog mo sa akong vlog. Mga gablog lagi na siya. Vlog lagi. Gablog lagi. Vlog. Sama ka kay vlog. Si pangawa mo ta. Disturbo mo sa akong vlog. Pangawa mo ta. Vlog lagi. Vlog. Ikaw vlog. Wala na support na vlog. Vlog na! Vlog. Lagi ke! Vlog. Di mo mga watap. Wakas ka. Di mo mga watap. Agi! Yati mo, tuwan na mo. Miski, nagkadanggo na kong kuuyap. Guys! Tay! Bisa spray, sama na mga pre. Pulis kita. Matay. Ngano, siyempre. Sige ito pre, tara ta. Tata. What's up mga tipak? Nandito naman kami para mag-shoutout. Shoutout na ko ni Gfox TV o si Arlen Ditkitan. O shoutout ko ni Charlie Humol. O ni Gamer Production PH. Shout out po ko ni Sydney Pinuliad o si Quincy Lisensya. Shout out di pod ko ni Maria Florimuso, MJ Prince Adaptar ug sa Bisayang Hinog. So what's up mga guys? Then pasensya po kayo kay wami kayo ka-upload kay na-busy mi sa among mga trabaho karon po may nagkatapok. So paabot lang sa among mga video uban. So what's up mga guys? God bless. Di God ana bless ni karon you. sa among direktor na Plantito. Ug kaya po mo kalimot follow sa among Facebook page ug sa YouTube channel Tipak Biners #Team Tipak. Don't forget to like and subscribe.